Napugan ang suway nga pagpalusot sa illegal nga duga sa Mandaue City Jail. Ang ilang modus gipasok sa saging kardaba nga gihatod unta alang sa piniriso. Ang report ni Nico Serino. Sa saging nga kardaba gipasok kining mga medium nga pakete sa gituhang Shabu pasulod unta sa Mandaue City Jail kaganihang buntag. Ang usa ka sipi sa saging dala sa lalaki nga igo rang mutunol unta niini pasulod sa prisuhan alang sa usa ka piniriso. Apan sa pag-inspeksyon sa jail personnel, nakita nga may hiwa na ang usa ka saging ug didto nabisto ang drogas. Pasabot sa warden sa prisuhan, gidili pagyud ang dalaw ning panahon sa COVID. Apan gitugta nila ang tunol-tunol o hatod og tambal, ingon man saging, kay daghan kuno ang nagka-potassium deficiency sa mga piniriso. Tanan nga kaning Gisulod, ato gina-inspection, we subject for inspection while naapatin na ang gadunol. So namatay ito kuan aning duty sa gawas. Arestado si Rodolfo Belandre, 27 anyos, nagpuyo sa ermita. Gitanggong siya sa Opao Police Station samtang giandam ang kasong isang at batok kaniya. Sa interview gipasabot niya, iyang higala ang nikumbinser kaniya nga dunay ipatunol sa City Jail. Nasayod siyang saging kini apan wa na siya mangutana para asa ug wa sab niya masusi kun do na bay gisuksok niini. Ikaw to giyatag. Kung may baw, nahibang na to, kung may sabon ito? Wasa ko baw. Kikabaw ako nga musugot pa ko eh. Pila may suhol sa imo ang Ang kita og tris. Gitugya na sa PNP Crime Lab ang nasakmit nga 25 gramos nga drogas nga may gibanabanang balor nga 170,000 pesos. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.